Hello guys! Maayong hapon guys! Ang bata guys nagtanaw sa earring. Hoy! Hoy! Lanto siya sa earring. Weh! Be! Lanto siya siya igagaw. Hait kik tinanawan siyang mga igagaw ba? Ang sa kayo hunahunaan niya no? Iso kik tinanawan no? Na yung mga igagaw guys. Niudto sila guys ko na alas 2 na kay nangatulog. Bagurang mata. Si Sami kay kaduha na natulog. Si Munira kay kausara. Na hi guys, na hi mama, tawag mama. Tawag. Hello mama. Hello mama. Kaon mi. Niudto mi mama. Udto na among kaon. Kay natulog man mi. Oh, mabuhi na si Sami Guelay mama oh. Mama? Oh, aha mama. Asa mama me? Ibang. Ay nalibang? Naligo. Aw naligo. Aha ba gyud ay? Ha? Aha man gyud ay. Nako na ran ako. Dito na mama ligo. Ah, naligo si mama me. Ito mama. Bye-bye mama. Baba na mama. Kaon na mi. Kaon na mi. Mahayang ka diha day. Mahayang ka diha. Ayang. Ayang ka. Saputon, gisapot na siya oh. Naglagot siya siyang mga igagaw og datan kay dugay kay mamakaon. No? Migo. Mika? Nalagot na si Migo, dugay kay kahuman kaon. Kan. Oh. Kaon na, kaon na. Kan na. Bye-bye guys. Bingo kay des mo guys. So mingaw. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Sipat kig na. Tapos Mika. Ang rabbit. Rabbit nga sa puton. Rabbit ka dong.